So manindog ta atong ihatag ang pagampo. Mulid ka nato si Father Darwin. Sa ngalan sa Mahain, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Amo lang itong Amahain, daghan kayong salamat ya kami nagkatigom karon aron musamot among paghigugma kanimo ug musamot usab among paghigugma sa usag-usa. Ipatubod kanunay ang mga bertud nga gikan sa imong espiritu aron kami nga nagpangita sa kamatuoran kay kamatuoran raman ang makahatag kanamog tinuod nga kagawasan gikan sa bilangguan sa kabakakan gikan sa bilangguan sa mga mini nga magtutudlo pinaagi sa imong balang espiritu nga kanunay mo padilaab sa tagsa-tagsa na mo kakasing-kasing mao kinmutultul kanamo aron kami makadunggo sa pantalan sa kamatuoran. Pasaylua kami Ginoo sa among mga kalapasan batok kanimo o kalapasan namo sa usag-usa. O ipadala nga ri kanamo ang imong mga anghel aron sa kanunay magkaiusa kanamo despite nga kami na ay klase-klase nga kriteria sa kamatuoran. Pero ikaw raman ang kamatuoran nga pinaagi niini among kaplagan karong hapuna. Aron sa ingon niini kami mahimong usa ka panon ubos so sa ka magbalantay. Amahay namo inakas sa mga langit, pagdaygod namo ang imong ngalan. Mabot kinamong imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan mo nasab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Mahain, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Himaya sa Mahain, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dugan kita sa paghimaya sa Diyos. Himaya sa Mahain, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Mahain, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So, manglingkod sa adunay lingkuranan. Pasensya lang gid ha kung wala tay way lingkuranan tani. Bro, palihog kuno ko bro be. Naka-extension kaya mo feedback man. So, mga igsuon, ato diay nga ipaila-ila kaninyo ang atong moderator karon. Na? Siya usa ka research, author, and saan po? Juris Doctor. Naa sa Panglao. Lourdes. Saan po? Panglao. Pangulo o niya Ludabi o sa Lubas, Bisaya, Ludabi. Training Director and Trinitarian Millennial Training Center, TMTC. So mga igsoon, ato ka mong ihatag Dr. Fidel P. Coritico, LLB,
GD. Hatagan sa nato sa masipang pakpak. Friends, live from City Square, Tagbilaran City, Bohol, Philippines, to the 119 million Filipinos nationwide and the 8 billion people worldwide, welcome sa atong lantugi dinhi sa wanan sa City Square, Tagbilaran City, Dialogo sa pagtuo. Ang atong tema karon, pamatudan nga si San Pedro mao ang unang Santo Papa sa Roman Catholic Church, sumala sa Biblia o referensya. Ang atong napulog usa ka mga rules kung kalagdaan. Una, sa pag-deliver sa constructive speech, 20 minutos. Unya, sa pagguba na usab sa nahiunang mipadayag, hatagan ang negative side og lain nga 20 minutos. Sangkaon kini pinaagi sa mga cross-examinations, paghashas sa mga pangutana ug tubag alig-igon, lain nga 20 minutos. Rule number 2, aduna lamay usa ka minuto sa pagpangutana ug hatagan og laing usa ka minuto sa pagtubag. Rule 3, hatagan og 5 ka minutos sa paghatag og linangkop nga pagkaasoy kon summary. Ikaupat nga kalagdaan, duha lang ang gitugutan nga mo assist sa atong speaker. Affirmative side, duruha lamang. Negative side, duruha lamang. Rule number 5, ang pangutana ibase lang sa subject matter og ang atong subject matter mao lang nga pagpamatuod nga si San Pedro mao ang unang Santo Papa sa Roman Catholic Church. That is the only main issue of the debate. Outside of it is overruled, out of order. Number 6, dili mugawas sa tema. Pwede maka-object anytime kung dunay makalapas sa rules o gilabi na sa pangutana nga irrelevant ug way labot sa tema ug sa tibuok nga proceedings. Rule number 7, categorical questions kinahanglan tubagon kini yes or no. Ug human niya na mohatag siya og explanation. Rule number 8, dili tugutan ang mga personal attacks o mga bad words. Dili na tugutan. Rule number 8. Rule number 9. Kinahanglan respetuhon ang moderator. Rule number 10. Kinahanglan nga dili musapaw panahon sa question and answer period. Rule number 11. Ang pangutana nga natubag nga dili pwede balikon. So doon na lamang kini napulog usa ka mga rules. O karon agato usab nga timekeeper
uban sa tuang Pangulo sa CFD, Catholic Faith Defenders, Brad Caloy. O ingon man usab ang atong kauban diri sa lamisa, si Brad Abenigo Gasco. Ladies and gentlemen, the time is 2 minutes before 6 o'clock. Introducing our affirmative side nga mopamatod sa 20 minutos nga si San Pedro mo ang unang Santo Papa sa Roman Catholic Church sumala sa Biblia o referensya. Atong ihatag CFD, Catholic Faith Defender, Reverend Father Darwin Gitgano. Introducing usab ang ato nga negative side usa ka evangelist from Manga District, Tagbilaran City, Bohol. Sa iyang relihiyon, Hebraic faith, worshippers of Yahweh in Yeshua Hamashiach. Atong ihatag og sugaton sa mainitong pagangop, Brother Ismael O. Bahinting Sr. And now, exactly 6 o'clock, the debate starts with the affirmative side. Ladies and gentlemen, introducing Reverend Father Darwin Gitgano, 20 minutes for the affirmative side. The debate now starts. Mayong hapon kanatong tanan, katawhan sa Dios nga uhaw sa kamatuoran. Agig pagtimbaya sa to pinangga nga igsuon si Brad Ismael Bahinting atong negative side ug mao kini ang atong pagabayluan karon. Si San Pedro ang unang Santo Papa sa Roman Catholic Church base sa Biblia o referensya. Atong pamalandungan nga doon nalay usa ka main idea niini. Nga si San Pedro unang Santo Papa. Dili ang daylugon namo nga siya ba ang nagtukod sa Church of Rome. Dili na mo ay topic. Siya ang unang Santo Papa. Mao nay main idea karon. Kumusimang ni ana ang pangutana di angay tubagon. Naman na sa atong rules, one of the rules. Karon, dili pud ang debatihan nato niini ang tinuod na simbahan. It is not about the Roman Catholic Church. It is not about the true church. Unsa atong gidaylugan karon, si Pedro ang unang papa. Period. Si Pedro unang Santo Papa sa simbahan. Maura na ang atong fokusan karon. Mahimo tag thesis o saraman jud ka main idea, dili man daghan. Ang among gidaylugan karon dili pod kabahin nga niadto bas Rumas Pedro. Di mo na mo'y atong timaron. Niabot ba siya gwa? Kung mangutana gani siya, niabot ba si Pedro sa Roma, di na mo'y tima. Ang tima karon si Pedro ang unang Santo Papa sa tinuod nga simbahan. Amen?
Dili sad ni dialogue kabahin sa civil status ni Pedro. Minyo ba or dili? Ato nang klarohon, mga pinangga nga mga igsuon. Ang atong dialogo karon nagapunting lang sa usa ka main idea nga si San Pedro ang unang Santo Papa sa tinuod nga simbahan. Amen. Ang dialogo sad wa kini magpunting no sa mga papacy nga nag-abusar sila katungdanan, kundi nagapunting lang ni sa usa ka tawo nga mao si Pedro, unang Santo Papa sa simbahan niya Katoliko. Karon nganong nitindog man ta niini karon og nagpamatuod nga si San Pedro unang Santo Papa. Sumala sa itong prueba, sumala sa Biblia og referensya. Una nga katarungan, pinangga nga igsuon. Sa Genesis kapitulo 17 bersikulo 5, akong basahon, niingon si Yahweh, Abraham sukad karon, ang imong ngalan dili na Abram, kundi Abraham na. Kaya gihimo ko man ikaw nga amahan sa tanang mga nasod. Giusab sa Dios ang ngalan ni Abram ngadto sa Abraham. Ug unsay tuyo sa Dios sa pag-usab sa iyang ngalan, aron mahimong amahan sa tanang mga nasod. Dili amahan sa usa ka nasod. Unsa to? Amahan sa tanang mga nasod. Mauna ang hinungdan nganong giusab ang ngalan ni Abram ngadto sa pagka-Abraham. Amen. Si San Pedro giusab-usab sa Dios ang iyang ngalan. Atong basahon ang San Juan 1:42. Ang ngan ni Pedro dili Pedro. Ang ngan ni Pedro Simon. Apan unsa man ang gisulti ni Kristo sa San Juan 1:42. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Mitutok si Jesus kaniya ug miingon, ikaw si Simon, nga anak ni Juan, apan sugod karon nganlan ka nag Pedro. Nakabantay mo, kinsay nag-usab sa nga ni Simon? Ang Diyos. Ang anak sa Diyos. Nga mao si Kristo. Sa Old Testament, ganong giusab sa Diyos ang nga ni Abraham. Ngadto ni Abraham, ngadto sa pagka-Abraham, unsay tuyo sa Diyos, aron mahimong amahan, dili sa pipila ka nasod, kundi sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Therefore, niini lang nga maong biblical nga pasukaranan, masabot na nato. Nga si San Pedro, kay giusabangan na himo siyang amahan sama ni Abraham. Amahan sa tanang kanasuran. Amen. Nakaron, diri sa Roma, Kapitulo 4, versikulo 6, ningon ang ato Ginoo pinagi ni San Pablo. Si Abraham mao ang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios. Unsa ang sinugdanan niini? Ang pagkausab sa pangan ni Abram ngadto sa pagka-Abraham. Amen. Sa samang paagi mga kaigsunan, ang Santo Papa si San Pedro, sama ni Abraham, nahimong espirituhanong amahan sa tanang mutuo kaniya. O si Pedro, dili nato malalis, niya giusab
ang iyangan gikan sa pagka-Simon ngadto sa kusga para makadungog ang akong pinangga nga igsuon. Kasamang paagi gihimo ni Kristo sa Dios si Abraham nga Abraham kay espirituhanong amahan pinaagi sa pag-usab sa iyang ngalan. Amen. Sa samang paagi, sa samang katarungan, pinangga nga igsuon. Ang unang giusab nga ngan sa 12 kapostoles, kinsa man? Si Pedro. Therefore, una siyang Santo Papa. Una siyang amahan kanatong tanan nga ni adinhi karon. Amen. Ang akong pinangga nga igsuon kay negatibo man, kinahanglan iyang pribahon nga wa usba ang ngan ni Simon. Kay kung wa mausab ang ngan ni Simon, sakto ang iyang pagsupak-supak karong gabi una. Apan kung di niya maluad ang pagkausab sa ngan ni Pedro, nagpabilin nga dili matarog ang atong basihanan sumala sa balaang kasulatan. Amen. Ikaduhang rason nung gitawag siyag amahan. Ato sang i-define ang term Pope. Kay aron masabtan. Okay, standard reference mga kaigsunan. The word book, encyclopedia. Kay hilig man niya akong pinangga maigsuon og etymology of the term. No? Ang gigikanan sa mga pulong, ningon din sa page 586. Pope is the title of a spiritual ruler of the Roman Catholic Church. Unsa day sa ito, Papa? Spiritual leader. Unsa si Abraham? Espirituhanong amahan. Mao na ang Papa. Nahimong espirituhanong amahan. Unsay bugat nga rason? Giusab ang ngalan ni Simon ngadto sa pagka-Pedro. Atong pakpakan si San Pedro. Og mo na theological meaning base sa Biblia. Amen? Ikaduha nga bugat nga rason, mga kaigsunan. Mao ni duha ka rason. Di man niya? Duha ka bugat nga rason nganong nahimo siyang amahan atong tanan. Una, giusab ang iyang ngalan. No? Ikaduha, ang divine appointment, ang pagpili gayod ni Kristo kaniya. Asa mabasa na? Ni adinhi sa San Mateo 16, ato dyan yung basahon mga kaigsunan. Aron mutuhop sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Ningon dinhi Jesus nangutana, apan kamo, unsa may inyong ikasulti kinsa man ako? Og mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas ang anak sa Dios kabuhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod, Simon, nga anak ni Jonah. Kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong paagi. Ang akong amahan, nga atua sa langit, mo'y naghatag kanimo niini. Busa sultihan ko ikaw si Pedro. Mabingon siya, ikaw si Simon. Consistent kaayo ang Ginoo. Ikaw si Pedro, o gibabaw nining bato, tukuron ko nga akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Igahatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili ko usab sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot ko usab sa langit. Ang una, ikaduha nga rason nga bugat kaayo biblically, theologically, nakadawat siya divine appointment. Dili ang pag-adto niya gruma mo'y nakapahimo niyang Papa. Unsay nakapahimo niyang Papa? Ang pagkausab sa yangan. Amen!
Ikaduha, ang iyang divine appointment. Ang makadawat dayeg Yahweh makaigsunan sumala sa balaang kasulatan sa Isaias 22, 21, 22. Suluban ko siya sa imong biste, ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kanimo ang mga Yahweh, ug mahimo ang imong gahom, ug mahimo siyang amahan sa lumulupyo Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. So makadawat dig Yahweh, mahimong amahan. Unsa may etymology sa term Pope, atong padayonon. Ningon din the word Pope comes from the Latin word Papa. Unsa day meaning Pope? Sa Latin, Papa, which means Father. Amen? Nakaron, nakadawat ba siya Yahweh? Si Kristo mismo ang nihatag kanimo. Ikaw, Pedro. Ibabaw nining bato, igahatag, tuguron ko ang akong simbahan, o igahatag ko kanimo ang mga Yahweh. Nya sa Isaias 22, 21, 22, ang gaan ni Yahweh mahimong. Therefore, dili sayop ang pagtawag niya nga unang amahan, unang papa. Sa duha katarungan. Una, giusabiyangan. Ikaduha, dili malalis nga nakadawat siya Yahweh. Kinahanglan ang akong pinangga nga igsuon, pamatud-an niya, nga wa dawata ni Pedro ang Yahweh. Kay kining among tima dili ni mo barog. Pero kung di gani siya kapamatuod nga wa dawata ni Pedro ang Yahweh, iyang gidawat, nagpabiling wa matarog ang duha ka haligi nga akong gipabarog karon. Amen. Na karon, kinahimo naman siyang amahan, asa man siya mahimong amahan. Atong basahon ang unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Atong basahon mga pinangga nga igsuon. Ningon din apan kun malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kunon saon nato sa pagkinabuhi diya sa balay sa Dios, diha sa panimalay sa Dios. Ono Timoteo 3:15, kayong simbahan diay panimalay sa Dios. Mateo 16:18, ikaw si Pedro, ibabaw nini bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang iglesia mo ipanimalay sa Dios. Lisod man kay panimalay way amahan. Kanus asya na himong amahan, siya diyang gitukod ni Kristo ang simbahan. Gihatag niya ang Yahweh sa pagdumala. Amen? Nganong nahimo siyang unang amahan, unang papa sa simbang Katoliko, una, giusab ang iyangan. Pero wa gani mabasa nga wa mausab iyangan, nagpabiring, nagbarog ang atong affirmative side, mga kaigsunan. Amen? Kinahanglan moingon siya nga wa usbangan ni Pedro. Simon lang gihapon hangtod karon. Amen? Kinahanglan ingno niya nga wa kadawat og Yahweh si Pedro. Kana lig-on kay na nga pagsupak-supak niining topic nato karon. Pero kining duha ka haligi di gani niya matandog na mapara siya sa abug sa akong haligi nga duha nga akong gipabarog karong gabi una. Ang among dialogo dili sa pagka civil status ni Pedro. Binyo ba siya dili? Dili na mo among topic karon. E kung mauna nang-apply day siya sinumar sa PSA. No? Dili sad ni kabahin kay mong tanaw niya na kung pinangga, nakaadto ba siya gruma? Before pa siya nakaadto gruma, giusab niya ngan. Papa na siya. Kano man,
giusab ang iyangan. Amen? Kung di gani niya malukap pa ang atong fondasyon nga duha ka haligi, nagpabilin kini nagtindog karong gabi una sa inyong atubangan pinangga nga mga igsuon. Okay? Mao na ang basihanan nato sa balaang kasulatan. Ari na pud ta sa lig-on kaayo nga mga kamatuoran. Dinhi gapon sa The Word Book Encyclopedia, page 588. Saint Peter is called the first Pope of the Roman Catholic Church. Okay? Naagapon sa referensya. Unsa? Biblia o referensya. Di na ni kumingon siya nga di first Pope si San Pedro, kinsa may unang Santo Papa kundi siya. Kinahanglan mo gamit siya standard reference, dili sa iyang kaugalingong hunahuna lang. No? Kaya kung sa iyang kaugalingong hunahuna, all opinions are equal with the absence of evidence. Si San Pedro, first among equals. Unsa si San Pedro? First among equals. Kaya sa list of apostles, sa Matthew chapter 10, verse 2 to 4, atong basahon. Mao kini ang nakasulat mga kaigsunan sa lista sa mga apostoles. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katidun-an o gihatagan niya sila gahum sa paghigilin sa mga yawa ug pag-ayo sa tanang mga masakiton ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Gibutangan jud ni Mateo og una si Simon nya ginganlag Pedro. Kinsa naguna? Kumusuroy mong barangay hall, kinsa may maguna? Sa kana bitawng barangay officials. Ha? Ang kapitan. Di pwede nga nasubos ang kapitan. Sa chronology of order lang diri sa list of apostles, nag-una si San Pedro base ni San Mateo. Amen? Kasi Mateo may nagsuwat ani. Apostol man po siya. Pwede untag, siya ay mauna. Last 2 minutes. Last 2 minutes na. Onya, dili lang si San Mateo niini. Si San Marcos usab sa Marcos 3:13 ngadtos 19 nag-una gyapon sa list of the apostles si San Pedro. Dili lang po si San Marcos. Apil na nini si San Lucas sa kapitulo 6 versikulo 12 ngadtos 16. Tuluni ka mga evangelists. Nga ay kaupat, dapay kaupat. Acts of the Apostles chapter 1 verse 13. Nag-unang gapon sa lista si San Pedro. Usa mga kaigsunan biblically, the primacy of Peter. He is the first among equals. Unsa si San Pedro? Siya ang nag-una. Taliwala sa 12 ka apostoles. Baliko nako katawhan sa Dios, ang among topic karon kay 2 minutes na lang. Si Pedro ang unang papa, duha ka ligi, kinahanglan balion niya, kinahanglan tumpagon niya dong kaligi. Una, unsa tong unang haligi? Nausab ang pangalan ni Pedro. Mao nang nahimo siyang amahan sa tanang nasod sama ni Abraham. Kinsay nag-usab sa ngan ni Abraham? Ang Diyos. Kinsay nag-usab sa ngan ni Pedro? Ang Diyos. Apan supakon kini sa dili Diyos. Karong gabi una. Unang nialipay ko ni as Pastor Archie, hilig kinig Diyos. Usa amo supak sa tinuod niya Diyos, delikadong supakon ni Pastor Archie. Kay Diyos na kita. Amen? Unang katauhan sa Diyos, nga niya dinhi karon. 10 seconds.
Ikaduha nga katarungan, divine appointment. Kung say sign nga, 4. doon na kadawat siya divine appointment, nakadawat siya Yahweh. Ang makadawat og Yahweh, Time. mahimong papa. Duha kahaligi sa pagpamatuod. Time. And atong ihatag ang 20 minutos nga pag-alig-ig sa 20 minutos nga gipundar nga mga katarungan ni Reverend Father Darwin Gitgano. Ayagon kini sa nagbuntaog nga mga pangutana ni Pastor Ismael Bahinting Sr. You have the floor. Salamat. Unang pangutana, Pari Darwin Gitgano. Premise. Migamit ka sa Henesis 17:1. Dito na mention ang pulong Abraham nga letra por letra gisulti sa Biblia. Ab, Father, Raham, many nation. So naa mabasa nga Abraham, father of many nation. Nga imong gitugbangan, ginamit ang Juan 1:42 nga gikan sa Simon na himong Pedro. Kung basahon nato ang Biblia, wa man ko'y nadungog nga ang Simon nahimo budyang amahan. Sumala sa bersikulo. The moderator would like to remind question. Okay. Pangutana, nag-premise pa ko. Pangutana, kinsa may nag-ingon? Expired. Proceed to the next question. Reminder, interpolator, direct to the point Direct to the question. point, bro. Okay. Nahurot imong 1 minute. Thank you. Question number 2. Sunod nga pangutana. Okay. Mr. Moderator, Rolling. ah, The question has consumed for 1 minute. So the speaker has 1 minute to answer. mo response na Res- po ko, Mr. Remark Moderator. or answer to the unfinished question. Mao na nga ang atong foundation nga giusab ang ngalan ni Abraham, giusab sa ngalan ni Pedro. Mao na nga ang tubag dato niya na gawas lagwa usba. Doon na may parallelism sa Bible. Manang sa New Testament, mayo kay siya nana kung maminaw mo niya, mayo kay nagparalelism. So mao na nga atong giparalel ang pagkausab sa ngan. Mao nay pasabot nga doon na siya katungdanan nga special, pinangga nga bayinting. Answers consumed. Proceed. Question number 2. Migamit ka man sa Matthew 16:18. Base sa imong gisulti, imong gisukaran nga siya nahimong amahan. Pangutana, diha sa maong teksto, ato ba nag-ingon ba siya nga siya mao ang amahan o ikaw ray nag-ingon nga siya amahan? Salamat kayo, bayinting. Gigamit nako ang Mateo Mr. Moderator, Okay. You have delivered your question and the ball of responsibility is on the right side. You have 1 minute to answer. Okay, kung mubasa ta, kinalan mo sabot po ta. Resolve na mubasa ta, niya way sabot-sabot. Wala nga, klaro kaayo, nagbasa ta, o atong gisabot. Gihimo na tong parallel si Abraham o si Simon. Nya giusab ang iyang ngalan. So, munang unang haligin ako ha, gawas lang kung wa usba ang nga ni Pedro. Gikan Simon, ang pabiling Simon. Mas special kaayo ang pag-usab sa ngalan sa katao ug ang Dios pa jud ang nag-usab. Dili si Father Darwin. Dili ang mga Hudeo. Ang Dios nga nagpakatao ang nag-usab sa ngan
ni Simon ngadto ni Pedro? Question number 3. Mr. Moderator, mo object ko sa tubag. Objection. Okay. Reserve all your opposing remarks during the rebuttal. Proceed to question number 3. According sa atong role, Mr. Moderator, kung ang tubag categorical, kinahanglan tubagon categorically. Kaya nga, ang akong objection mauni. Nangutana ko categorical. Ang akong categorical question, gigamit niya ang Matthew 16:18, niya iyang giingon nga si Pedro na So what's your categorical question? Ang akong categorical question mauni. Sa teksto, wa may mabasa nga nahimo siyang amahan nga nag-ingon. Pangutana, ang maong gibasa, kinsa may nagsulti nga si Pedro amahan. What Ano is siya? Ikaw o ang bersikulo? Okay. Wala akong categorical. The moderator would like to explain the meaning of categorical question. Categorical question shall be answered by yes or no. Kan ang imong pangutana matubag yes or no? Dili. If not, proceed to question number 4. Sunod, pangutana. Diha sa 1 Pedro 5:1, nagpailaman si Apostol Pedro nga siya elder. Sa I am elder. Mismo si Pedro nagpaila nga elder. Tito 1:5 ang magdumala sa iglesia tawag og elder. Santiago 5:14. Question. Ang pangutana. 1 minute. Ang pangutana. Kay nagpailaman si Pedro nga elder. Pangutana. Nagpaila ba po si Pedro nga siya Santo Papa? The 1 minute rule has expired. Remarks for 1 minute. May I would like to remind the interpellator, direct to the point question. The right side is given now the floor to give remarks. Whether or not you have to answer or not, you have the 1 minute rule. Sunod pangutana. Agad sa You have 1 minute. Oh, Expired na ang 1 minute mo replace rule. ako. Proceed. Sira kahurot imong 1 minute. Ni na din ang utana mong gud siya nga niangkon ba si Pedro nga amahan sad ni kaayo. 2 Pedro 1 Pedro 5:13. The church here in Rome, she is your sister in the Lord. Sends you her greetings. So does my son Mark. Iyang anak ko no si Marcos. Hindi man ni biological nga anak niya. Spiritual father siya. Implied din kay iya mga anak si Marcos, hindi nagpa-consider siyang amahan. Time. Question number 5. Direct for your question. Migamit yung encyclopedia na nag-ingon nga si Pedro Santo Papa. Ang maong encyclopedia nga imong gigamit, nagkuha ba na siya kasayuran dito sa 1st century din dito si Pedro? O siya ray ga istorya nga si Pedro Santo Papa? Salamat. Kinakuhaan. Kung naminaw lang ka, gikan pa ganis Old Testament, akong gikutlo. Genesis 17:5. Ang iyang gigamit kay ganina, Mateo 16:8, wa man ta magpamatuod sa usa lang ka teksto. Pero ang iyang mga pangutananan, murag nag-focus sa usa ka teksto. Nag-focus ta sumala sa Biblia, dili kay usa ka teksto lang. Atong balikon ang atong topic, sumala sa Biblia, dili og sumala sa tekstura. Amen? Biblia og referensya. Pinangga nga inting. Sunod pangutana, pinangga. Question number 6. Maka-object man ko sa Time is running. Proceed to question number 6. okay, sunod nga pangutana. Sa dihang nagamit ka og referensya, matod panimo, miingon ka nga gikuha didto
ang wording sa imong encyclopedia nag-ingon nga si Pedro Santo Papa. Ang maong wording, dito man nakuha sa Biblia, ingon maka dito. Asa man sa Biblia nga miingon ang mga apostoles nga kauban ni Pedro nga si Pedro Santo Papa. Una, poni angay nga wa masabti sa kupinangga. Nga nahimong papa si San Pedro dili tungod sa chismis mga apostoles. Nahimong papa si Pedro kay giusab iyangan. Ikaduha nga nung nahimong Santo Papa si Pedro because of divine appointment. Bisan pag way apostoles mo tawag niyag papa, dili na may makaingon. Posible mangutanin nako sunod ron. Ya si Pedro, mabasa ba nga ni angkon siyang papa? Daghang ni angkon diya sa dipulog nga Master Pope. Nahimo na po silang papa. So ang duha ra jud kaligi ba inting? Fokusi ra jud na. Kay kung mabali na nimo, musurrender ko nimo karong gabi una. Pero di na nimo mabali, surrender na mo. Kay mo na kamaturan. Question number 7. Sunod pangutana. Migamit man kag referensya nga encyclopedia. Wala man ko'y nadungog. Litra por litra imong gilitok nga si Pedro Santo Papa. Wa man ko'y nadungog. Sunod pangutana. Nakaila ba ka? Kung kinsay nakahibaw ba ka? Kung kinsay unang tao nga naghingalan nga si Pedro Santo Papa sa Roma, nakahibaw ba ka o wala? Okay, Mr. Moderator, ang pangutana nga natubag, dili na balikon. Nana sa rule number 11. Okay. The question is repeated more than once. That's in rule number 11. Proceed to question number 8. Warning violation. Rule number 11. Na pangutana. Ingon ko sa pangutana, nahibaw ba ka kung kinsay ngalan sa unang tao nga maoy nag-istorya nga si Pedro Santo Papa sa Roma, kay wa man tay mabasahan sa entire New Testament. Mao nagtubagon, nahibaw ba ka o wala? Nahibaw ko. No? Nahibaw ko kinsang sa tupapaha ang unang nigamit sa term Pope. Pero nauwahi na ang paghingalan sa official possession. Sama good sa Pilipinas, naguna ang nasod, nauwahi ang pagngas Pilipinas. Ang iyang huna-huna nga sa paghingaan mo pa'y pagtungha. Sa diha din paghingaan sa Pilipinas, diha na nitungha ang Pilipinas ba iting? Ang iyang divine appointment diha na, nauwahi lang ang official naming. Di po na mo'y nakakapabalaan ang paghingaan, di po na mo'y nakapasanto papa niya ba inting? Balik ko na ko, ang nakasanto papa niya, una, giusab ang iyang ngalan. Ikaduha, divine appointment. Pero yung mga pangutana, wa jud ka focus sa duha ka ligi. Palihog ba inting focus sa duha ka ligi ay pagtukod og laing haligi. Question number 8. Number 9. At mo giveaway na lang ko sa akong time sa question. 1 minute. Okay. Okay ko. So, Kung 1 minute po. Palihog, dili na nato palabian og singgit. Okay. okay. The moderator observes that the interpellator did not consume the 20 minutes for the interpellations. And so, let's proceed to the speech on the negative side. Atong atagan og 20 minutos ang atong speaker in the negative side aron iyang ipasupot ang nagbuntaog nga mga argumento pagbulintang sa nag-aso-aso
nga mga pamahayag o mga ebidensya ni Reverend Father Darwin Gitgano. Atong ihatag 20 minutos, negative side, Pastor Ismael Bahinting Senior, 20 minutes. Kaganiha may gamit siya Genesis 17:5. Litra por litra ang kahulugan sa Abraham, father of many nations. May gamit po siya Juan 1:42 na si Simon na himong Pedro iyang giterminuhan og amahan. Dito sa Genesis 17, litra por litra, amahan, mabasa. Pero sa Juan 1:42, wagay amahan. Ang ako rin yung kaadbag, mo'y kapunog pulong para mahimong amahan o Pope si Pedro. Siya rin nakapapop ni Pedro. Wa mo ingon ang bersikulo. Sunod, may gamit siya Matthew 16:18, divine appointment. Bisan pagkapila ma-divine ma-appointment diha. Wa gyud mag-ingon ang mga kaubang apostoles kay gihatagan siya og kagahom o divine appointment. Pope na si Pedro. Never na mo madungog. In fact, akong giingon nga si Pedro nagpailagan ni siya nga elder. Karon, ani ang akong negative nga punto. Dili Pope si Apostol Pedro tungod kay wala siya manudlo nga muingon siya Pope hinuon diha sa libro nga iyang sinulat nga 1 Pedro ug 2 Pedro diha sa 1 Pedro 5:1 nanudlo siya nga siya elder. Aniya ang New Good News Bible nagingon, I who am an elder myself. Sa iyang kaugalingon na gyud mismo nga inyong gihimong Pope by terminology, ang mismong tagtungod wa gyud mag-ingon nga siya Pope. Hinuon ang iyang giingon elder. Ang pulong elder from the Greek word presbyteros og nagkahulugan kinog magulang. Dili amahan. Balikon ko, ang pulong presbyteros akong basahon sa Many the time, please suspend. Atong gihangyo nga debate ni duha lang gyud ang atong mga main actors. Kita wa tay appeal as main actors. So please, atong respetuhan ang atong speaker. Proceed with your speech. okay, balikon nako. Wala gyud mangistorya ni manudlo ang mga apostoles bisan mismo si Apostol Pedro nga si Pedro Santo Papa sa Roma. Wala. Diin ang gitudlo ni Pedro siya elder. Sa Bibliang Katoliko, diri ang gigamit sa 1 Pedro 5 mahitungod sa elder giun sa paghubad, ingon sila pare. Aniya gyud ang ilang Biblia, Katoliko, Biblia sa Kristohanong Katilingban. Kapitulo 1 sa 1 Pedro 5:1, nakigsulti ko karon sa inyong mga magulang. Magulang sab ko. Wa sa mingon, Pope ko. So ang word nga elder dito sa English, it is being translated in this the Catholic version as magulang, not pare sa maong bersikulo, not Pope. So in the lips of Pope reading the scripture, that he testified and he also taught using the term that he is an elder, not Pope. So kung gusto tag magbaton og kamatuoran, 1 Timoteo 3:15, kadtong original nga iglesia, haligi og sukaranan sa kamatuoran kung adto ta manugad. Wa gyud miingon nga si Pedro Pope. Ang niingon Pope karong among debate, ang ako rang kaatbang nga pari, mao gyud niingon Pope. Wa gyud ore sar ko nang kingon. Ang mga bersikulo nga yung gibasa, wa gyud magyong kamahan si Pedro. Sunod punto. Dili Pope sa Apostol Pedro tungod kay bisan pag tapukon kanang mga teksto sa Biblia gagigamit sa akong kaatbang, dili makapapop. Katong mga teksto nga gigamit tapukon to. Hotto tapok. Inigtabog na kita nasayod nga apil na sa nasayran sa mga apostoles, sa mga magtotoo kani mga teksto ha.
Pero bisan pa, apil tapuko na to sa gihapon, wag yun madeklarar, wag yun usa nga nag-ingog pop. Kinsay nag-ingog pop? Gikan na sa iyang taong baba. Wag yun ang taong magagika sa Biblia. Siya mo'y naghimog pop ni Pedro. Karon nga po na, ang Biblia, wala mag-ingog pop. Wala magtudlo, wala maghimo ni Pedro nga pop. Siya ra kung kaatbang mo naghimog pop ni Pedro. Sunod, ikatulo, dili Pope si Apostol Pedro o wala gamita sa mga apostoles diya sa New Testament nga si Pedro nga Pope. Father, tungod kay violation ang pagtawag Pope sa usa ka relihiyon, religious leader base sa gitudlo sa founder sa original nga iglesia nga si Yeshua. Ang Yeshua usa ka Hebrew name, ang Jesus Espanyol. Dinhe gitudlo atong mabasa, og dinhi sa kalibutan, ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan, nga ato sa langit. Sa Biblia, gigamit ang term nga amahan sa kapamilya. Pamilya, na word father, daghan. Sa Biblia, gigamit ang word amahan sa kaliwatan. Si Abraham, amahan sa daghang mga nasod tungod sa kaliwatan. Pero, kung maghisgot na ganing religious leader, tungod kay ang religious leader nagbatun na silang tinuuhan pagtulunan. O kung magpatawag kag amahan, ang amahan lamay tag-iya o tinublan anang pagtulunan na. Mao nga, ang tinuod nga tawag amahan, ang ato rang langitong amahan. Dili ni bisan kinsa. Violation o ebidensya nga ng violation, wag yung usa na may gamit sa mga apostoles nga siya amahan, amahan Pedro, amahan Pablo, amahan Juan, ang ni kinsa man, you can never encounter the term Father as being used by one of the apostles. Wa di jud kita mga kaigsunan. Bosa, kisara intahon mo inagistoryaan katong yang libro nga encyclopedia, katura pong libro nga encyclopedia, mauro po ga istorya. Mga kaigsunan, pila na nga time na to? Number 4. 13 minutes. 13 minutes pa. 13 minutes. Sunod. Nganong violation ang pagtawag og Pope, ang Papa o Father? Sa Matthew 23:9. Kay balikon ko, basta tawgon ganig amahan ang usa ka religious leader, imong gikuptan ang pagtulunan gikan sa langit ng amahan, ang amahan ray amahan anang pagtulunan na tinuhuan na. Kaya nga ang amahan ray pwedeng tawag amahan nga anang mong tinuhuan. Pero tao na gani imong amahan as a religious leader, gitirahan niya ang mga parisyo. Ayaw ka mo pagpatawag amahan kay religious group ang parisyo. Pang religious group, dili pwede. Mao nga akong gikaingon nga ang mga apostoles wa gyud bisan usa nga naggamit og term amahan kay pang religion dili pwede. Unsa gitudlo? Presbyteros. Unsa ang presbyteros? From the root word presbos, Greek word presbos, meaning old. Old is an adjective. Elder is a comparative adjective word. Not superlative, not positive in grammar, but comparative adjective. Iyang gisulti, elder magulang. Pero iyang gisulti sa ungkatbang, amahan. Wagid mag-ingon, magulang ra ang giingon. Pero sa iya, amahan. Nya di po ta kabasa. Di po ta kabasa, kung atong basahon sa Biblia, di po ta kadungog. Ang atong madungog ginaipop, sa iyang baba, sa iyang gisulti, di po ta kadungog. To iyang referensya mo po gaingon. Pero balik ta sa mga tao di sa Biblia, you can never heard one of the apostle teaching that one of the apostle can be called Pope, can be called Father, because calling Father in a religious group is violation to our Heavenly Father, because He is the only Father to that religion that He established. Sa mga kaigsunan. Sunod. Karon ang punto mauni sa religion. Unsay origin sa pulong Pope? Gisay-say na ganiha ang etymology nga nagkahulugag Father. Daghan kayo. Karon, nganong naamay Father? Nganong naamay Father? Aniya, ang pulong Pope o Father nga gigamit sa Roman Catholic Church, ideya kini ideya kinigikan sa pagan Mitraic religion. Aniya ang referensya. Natanan akong referensya din gidala
Apan basahonan sa kunot, nanatanan. Sa The Catholic Encyclopedia, Volume 10, page 402, article Mithraism, copyright 1913 says, Mithraism, a pagan religion consisting mainly of the cult of the ancient Indo-Iranian sun god Mithra. It entered Europe from Asia Minor after Alexander's conquest, spread rapidly over the whole Roman Empire, and at the beginning of our era, reached its zenith during the 3rd century and vanished under the repressive regulations of Theodosius at the end of the 4th century. So, kining Mithraic religion, pagano, unsay makuha na to sa Mithraic religion, dugang pa sa usa ka encyclopedia nga kung basahon. Nag-ingon, Kohler's Encyclopedia, volume 21, page 632, article Sunday, paragraph 3, 1996 edition. Nag-ingon. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. The basis of objection? Ang ako pinanggang igsuon, negative. So di siya mo pamatuod og laing haligi. So ang duha ka haligi jud nga giusab yangan o naka-receive siya divine appointment. Mo nay fokusan nga wa jud siya maka-receive unta og divine appointment. Naghimo naman siya ikatulo ikapat nga haligi, Mr. Moderator. The moderator rules that it's part of the entirety of his presentation. Reserve all your questions during the 20 minutes. Proceed with your discussion. Human na magod ako guba ng mong haligi duha. Di mo ba dayon ko? Kasi ko balik-balik na guba naman. Sige di ko patindog. Na-knock out naman to sa mga punto. Sa padayon ko. You have 10 minutes. Proceed. 10 minutes. So, ang nahitabo na ay piigan religion nga bisod. Matod pa sa Kohler's Encyclopedia kung gibasa, Mithraism reached Objection, Rome Mr. in the Moderator. Mr. Moderator, naghisgot na siya pagan religion. Wata maghisgot og other religion ini ang Cut the time, sir. Cut the time, sir. Okay. Naghisgot naman siya og pagan religion. Unya di man siya affirmative. So di siya angay mo pamatuod sa lain. Ang iya katungdanan negative jud, pagguba. Okay. Focus jud sa duha ka haligi pagtukod og laing haligi pinangga. The speaker in the negative side has his own style on how to prove his side. Let's give him the chance. Prove that the affirmative side is wrong. Reserve all the questions. Proceed. Salamat. Ngano naka-object man lagi, ganiha di ko ka-object. Kapila na, kaduha ng ka-object. Napadayon ko. Matod pa diri, nagtudlo nga ang popular nga religion Mithraism, padayon man di ay, nisod sa Roma 200 BC. Sa ato pa, ganiha kung gibasa ang maong referensya nga kining Mithraic religion balig mga 500 ka tuig naglukob sa Roman Empire. Objection, Karon Mr. di Catholic Moderator. Encyclopedia. Mr. Moderator, Naamantay ako na topic. Human na lagi ko guba sa imo, ha? Objection, Mr. Nagguba Moderator. naman to. Sige lang kung balik-balik, Okay. anto. Doon naman ko'y katungod mo object. Pinangga nga bayinting. Kung naguba na ni mo, nganong di naman ka-focus sa duha ka ligi. Nagtukod naman kaglain. Diri sa kuan, dili mo gawa sa tema. Nag-isgot na siya, Abraic religion, pagan religion, mabre na tema. Focus ta nga si Pedro unang papa. Pagkutlo diag mga referensya, di kay sig sulti-sulti lang. Wa may standard reference. Pagkot og standard reference, nga di siya unang papa, ikaduha siyang papa. Parang maguba ning una o ikaduha na kong haligi pinanggang enting. Ay Mr. pagpamatuod og mga Hebraic religion, abot makas ubang relihiyon. Focus na ko kay kitang may nagboxing ron. Ayaw pangitag laing kontra. No, sana ba ni? Okay. Mr. Moderator, gaganiha di ko ka-object. Karon sige na sa object gidawat ninyo. So napakoy time, Okay. ha? Napakoy time.
Suspend the time, palihog. Okay? Gitugutan Okay, ako. stop. Okay. Take note, the main issue of the debate, pamatud-an nga si San Pedro mao'y unang Santo Papa sa Roman Catholic Church. Okay. Now, imong gipadayag kining kabahin na sa pagan religion. And you have to prove that it is relevant to your main point nga mo pruiba ka nga si San Pedro mao'y dili unang Santo Papa. If it is relevant, proceed. If it is not relevant, you will be out of order. Now, you have 9 minutes. At any rate, the affirmative side has 20 minutes to destroy all your speeches. Tanan nimong gipamahayag karon. There is no question. So, it's up to you not to waste time. Papa, you can proceed. Pero kung irrelevant na nonsense, save time. Proceed direct to the point. This is relevant to the issue. Go. Ang Catholic Encyclopedia Volume 10, page 403, article Metraism, copyright 1913, says, the fathers, ngayon gawas na, the fathers conducted the worship. The chief of the fathers is sort of pope who also lived at Rome, was called Pater Patrum. Sa Mitraic religion, naana ang pagtawag kong father. So dito, unya ang Mitraic religion, 500 years nagpuyo sa Europe atong panahon na. Look up sila. Dito, makita nato nga di ay, nganong dili makita sa Biblia nga si Pedro, Pope, di mabasa, kanang idiyaha, di sa Biblia gikuha. Pabor nga dito ni kuha gikan sa Mitraic religion. Sunod, aron ma-qualify nako. Example. Nga kining father gikan sa pagan nila na sundog. Aron ma-qualify, ang Roman Catholic nanundog sa ideya gikan sa paganong example. Qualification. Pontifex Maximus. Father gyapon ni ang isyo. Catholic Encyclopedia Volume 10, article Pope, page 270 under the heading title. Nag-ingon, as regard the title Pontifex Maximus, especially in its application of the Pope, there was further reminiscence of the dignity attached to the title in pagan Rome. Kaning gamit kag Pontifex Maximus, gagikan sa pagan Rome. Sunod, ingon dira, the New Webster's International Dictionary Volume 2, page 864, article Pontifex Maximus, Pontifex nagingon, Pontifex High Priest of Ancient Rome, one of the 16 members of the Pontifical College presiding over the state religion. The highest religious authority was the Pontifex Maximus, Supreme Pontiff. Bintaye, ang Pope karon gitawag Supreme Pontiff. Kabalo mo ni Ana. Supreme Pontiff. This title was adopted by the Emperor and later by the Pope. Gi-adopt by sa Pope ang Pontifex. Gagikan sa pagan. Unsay gisulti sa laing encyclopedia. Okay. Before the time, for the clarification of the public, the moderator gave enough time to proceed and take note in the debate is main point of the debate. Pamatud-an nga si San Pedro mao ang unang Santo Papa. So, you have to prove that si San Pedro dili maoy unang Santo Papa. Okay?
the issue now, the first or not the first. So, reserve for the questions and take note, you will be guided on the issue nga siya mao ang unang Santo Papa, and you have to disprove nga dili siya mao'y unang Santo Papa. Okay, proceed. Humanan ako gisulti gariha. Gamit siya sa iyahang rason nga teksto, ako na gatong gikoreksyonan nga ang sa Henesis, humana. Kaya na humanamanan, akong gipadayon ang mga punto nga pwedeng mo guba sa isyo. Nga gigamit ang Pontifex Maximus. Unya, gikan sa pigan ha, gigamit sa Pope. Kaya nga ang Father, wala sa Biblia nga title nga Father or Pope. Di inanigikan. Ang Pontifex Maximus, unsay gisulti sa The Encyclopedia Americana, International Edition, page 391, Article Pontifex, paragraph 2, 1994 edition, nagingon, the title Pontifex Maximus was used for the Pope from the 3rd century. Pope Paul II adopted it permanently in the 15th century. Ang gikan sa pagano, gisundog mga kaigsunan. Kay ang Father, ang Pope, wala sa panudlo sa Biblia. Ay ang ideya kay naglubog ang Mitraic religion for 500 years. Sa akong gibasa nga encyclopedia, misod ang Mitraic religion nga pagano, 200 BC, niya nawala kini through the repressive regulation of Emperor Theodosius at the end of the 4th century. Pagkawala na, 500 years, naglubog. Kaya nga ang Roma, kung ako karon, muingon lang ko, I can prove, bisag 30 pa, ka mga doctrinal practices sa Catholic Church, I can see that in the Mitraic religion, I can prove that in the pagan Roman religion, adopted by the Catholic Church. Usan ini kaning Father. Kika na sa Mitraic religion. Barkada na sa unang panahon, haod ka ng Mitraic religion. So, ang pagkadili siya, una, dili man gani ay Pope, mauna na ba hinoon? Tama? Huwag gani mag-ingon ang mga apostoles nga Pope. Hinsabot nang kadili una. Sayon sabdong. Logically, very simple idea. Because it is being taught, it is not being taught in the Scripture. Even the term Pope or Father, as I said, never used as a title of the religious group. But according to the history, it is really taken from the idea of the Mitraic religion. So Mitraic religion, 500 years, nagpuyo sa Roman Empire atong panahon na. And then, tanawa, pag-abot na ang title nga Pontifex Maximus, nga title sa highest high priest sa mga pagan Rome, nag-i-adapt po sa Katoliko. Nako. So ang term nga Father, ang term nga Pope, niingon akong katbang nga wala daw nakuguba. Ang pag-ingon nako nga ang Genesis 17:5, litra por litra, naa ang word nga amahan sa daghang mga nasod. Pero paggamit ka sa Juan 1:42, si Pedro, si Simon, nahimong Pedro, iyang gidugangan og maong amahan sab siya sama nga si Abraham. Ayaw man to kang Abraham kay litra mabasa. Ab, ang Hebrew, ang ngalan nga Abraham is a Hebrew name. From the two words, Ab, Father, Raham, many nations. So sa name nga Abraham, gitudlo sa Biblia. Pero ang name nga Simon, nga gi-change nga Pedro, bisan pag na-change ang name, di kakabasa nga nanudlo ang Biblia. Kasi siya, Pope, kinsay madunggan na ito nga nag-ingog Pope. Ako lang kaatbang. Waman mag-ingon ang kasulatan. Sa iyon sa 1 Timoteo 3:15, ang iglesia, haligi o sukaranan sa kamaturan. Pag moingon ang teksto, sukaranan, din ato tamanukad, ineksukad ito, may Pope dito, wapoy Father, asa ang Pope, nasa basa kong katbang. Nasa iyang encyclopedia. Kana iyang encyclopedia, wag na ang author na, wag na makita sa mga apostoles. Wag mo na makita sa mga ni Pedro. Pero si Pedro, si Pablo, si Juan, nag-uban, kauban sila pamahaw, kaubag paniudto, kaubag panihapon, apils na. Pero ang mga apostoles, wag yun, muingon nga si Pedro, unang Santo Papa. Wag gani muingong Santo Papa, una na ba hinoon? Simple. Sabda na ko ninyo. Nay, nag-ingok una. Katong tema ra niya.
Pero inigbasa sa Biblia, wag yun intahon. So mga kaigsunan, dinhi karon. O sa gisulti sa 2 Timoteo 4:3 o 4, ingon si Pablo, sa mga tuig 63 AD, ingon siya, muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamatay sa matuod nga pagtulunan, kundili sa mga tinumo-tumo nga sugalanon. Wa magtudlo ang Biblia nga si Pedro Pope kinsa nagtumo-tumo ang akong kaatbang siya ang katumanan sa 2 Timoteo 4:3 ngano manudlo matagwa itudlo. Sila'y haligi og sukaranan sa kamaturan. Wala magsulti. Ang mga teksto nga yang gigamit, ibasa na ko tanan, wa gibisag usa ka buok nga nag-ingon nga Pope. Last 2 minutes. Sa mga niya akong nakita karon mga kaisunan. Nalang ko ibasahon. Mangutag specific, humana lagi ganyan naguba na katong duha ka haligi. Sagbaya sige balik-balik ang guba. Samot na nagkanak-out kung balikon. Hodas 1:3. Akong basahon. Hodas 1:3 mao ni nag-ingon. Ingon ang Hodas 1:3. Nag-ingon diri, minahal nga mga higala, paningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan ang nga managsama natong naangkon. Apan gibati ko nga kinahanglan magsulat ako dayon aron sa pagtuo sa makausa og alang sa tanang panahon gihatag sa atong makagagahom ngadto sa iyang mga katawhan. Tiaw mo na nga labanan kadtong maong pagtuuha, kadtong maong gitinuuhan, kadtong maong pagtulunan, adto ta kalaban. Iniglaban na to kay wa may Pope. May Pope? Nadungog ba na to? Way klaro niya akong katban. Wa may Pope. Na? Basin pagkapila tiga yawi, bisan pag 20 ka yawi hatag, di ta mo supak. Ang musupak ta kay wa itudlo sa kamaturan, wa isulti sa atong mga apostolis. Kinsay nagsulti? Ay ako rang kaatbang oy. Saan? So mao ni mga kaigsuonan. Kung kita mulaban gani kag pundok, siyempre di ka muangay 30 seconds. Pero mulaban gani kag kamatuoran, sigurado nga moingon ka bitaw no. Ngano ato mapungan lag Pop nga wa man gani mosulti ang tagtungod mismo si Pedro nga siya Pop unsay gipayla ni Pedro? Elder. Unsa ang elder? Presbyteros. Ang binisaya magulang dili father. Ang tagon mag-father Pope. Salamat o maayong gabi kanatong tanan. Okay, salamat sa 20 ka minutos nga pagpaugdaw sa nagbuntaog nga mga argumento ni Brother Pastor Ismael Bahinting. O karon ato nang ihatag ang paglatigo sa nag-ulbo-ulbo nga mga katarungan ni Pastor Bahinting. Atong ihatag 20 minutos nga mga pagpangutana gikan ni Reverend Father Darwin Gitgano in a series of questions. You have the floor. Ang atong tema, pamatud-an nga si Pedro mao ang unang Santo Papa sa simbang Katoliko. Unang pangutana, unsa may imong nasabtan sa term Pope? Ako nasabtan. Matud pa nimo, imo kaning gigamit Father. Nya imong giingon nga si Pedro Father. Wa gani mo ingon si Pedro Father, elder gisulti. Ano nga atong kita mo laban sa imo nga naamay tagtungod gigon si Pedro. Ingon sa I am an elder. Sama ako kaniya fellow elder. So ang buot akong ipasabot perting sa buta gyud ako kanang pulong Pope. Kaya kanang Pope is an English version, is an anglicized term. Coming from the Latin term, Papa, from the Greek word Papas, originally means Father. So nakasabot ko. Pero ang akong nasabtan, na ang imong intong gipamahayag,
katumanan sa 2 Timoteo 4:3 nga manungha ang mga tao nga magtudlog tumo-tumo nga sugulanon. Time. Question number 2. Salamat kay giangko nimo nga ang kaulugan di ay sa Pope Papa. Sunod pangutana, kining pag-usab sa pangalan ni Abraham, nahimo siyang amahan sa tanang nasod. Kining pag-usab sa iyang ngalan, meaningful, meaningless. Tubag, meaningful. Salamat. Qualification, meaningful. Kay naa may word yun nga Ab, Father, Raham, many nations. So sa term nga Abraham, naagyud ang pulong amahan. Pero sa term nga Simon, nya Pedro, damo ko'y amahan. Ay, damo ko'y amahan. Siya rin nag-ingon, apa ko'y 1 minute? Ay, tingog diha. So, wa gyud in town. Ako magtanaw ba, maghuna-huna ko. Kung unta na lang unta, no? Nigsuon man ni ato, paring, di man siya kumutawag father kay again sumako. Pare lang, pare, Darwin Gate Gano. Maluoy po ta sa inyo ha, kay ayaw in town, patungig po si Pedro, ay nahibaw, as Pedro kinyalan nyo po. Time, enough for the answer. Salamat. Question number 3. Salamat kayo pinanggang igsuon sa San Juan 1:42. Uyon ka, nga giusab ang ngalan ni Pedro. Yes or no? Yes, oy, giusab. Pero wala, mausab na mahimong father. Sabi ko, giusab, oy. Bisang pagkapila, Osbon, ang pagkausab, batura. Usay pulong sa Pedro, Petros, movable stone, bato. Wagid ba yun nga, Simon, na change into Peter means father. Wala, ay, takaramaw diha. Jama raman. Mura magaluya akong kaatbang da. So mao ni ba, tanawa ra ko ni dangatan aning dibatiha karon. Nahulog man ni. O yun ba daw ko, meaningful, akin na meaningful. Okay, warning. Let's speak decently. No bad words. Proceed. Sunod. Next. Time is off. Question number 4. Sunod pangutana. Kining pag-change ba sa ngan ni Pedro meaningless, meaningful? Gibalik Ang pag-change, referring, ang unang question ako ni Abraham. Karon ni Pedro na pod. Kining pagkausab sa pangalan ni Simon ngadto sa Pedro, meaningful, meaningless? Meaningful. Unya, unsay meaning sa pagka-meaningful? Wala mahimong father. Siya rin nag-father. Mawala ay. Asamban, na-change ano? Simon into Peter. Ako naman ang gitubag ganyan. Mauramin. Petros, from the Greek word Petros, meaning movable stone, little stone. Bato. O pananglitan siya mo'y gisultian nga tukuron ka kung iglesia. Isang pagkalima lagi isulti. Kaya wala lagi siya inang siya pope. Mas pagka-20 sa sultian nga, ikaw Pedro, ibabaw ning bato, baliko na po, bisa pagka-20. Wa man gud himo siyang pope, ikaw raman po'y nagpop-pop gunya. Okay, question number 5. Proceed. Sunod pangutana. Sa Isaiah 22, 21, 22, ang makadawat ug Yahweh mahimong amahan. Sakto ni sayop. Pinanggang igsuon sa Isaiah 22, 21, 22, nga makadawat og Yahweh mahimo mang amahan sa lumuyupyo sa Judea. Sakto ba ni sayop? Sayop. Cut the time, cut it tapay. Qualify pa ko. Master Timekeeper, pagkikatsa. Ang tubag na ko sayop. Basahon na ko. You have 1 minute. Proceed. Katsa, kay banha. Sayop. Yan naman, gisulti sa. Wala, gisulti sa versikulo nga ang mahimong, ang tigaag Yahweh, mahimong amahan. Akong basahon na kayon. Suluban ka sa iyang imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya, itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang amahan. Wala pa. Cut.
Sabat kayo. Mr. Moderator, palihog. Okay. Remaining time. So, You have pila ka minutes? Time. Proceed with question number 6. wa pa na, di nahurot ang time sa banha. Consume. Proceed. Question number 6. Audience, palihog. Audience, atong gihangyo ang audience worldwide. Ang katawhan sa kalibutan na minaw kanato karon. A truth for Ikaw na yung husto ron. Yes or no? Tubag. Dili masayop ang Biblia, ikaw ang nasayop. Qualification. Akong basahon, mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem o sa Huda. Wa pagihatag ang yawi na amahana. Matama ba mo? Oh, padayon. Og isangon ko sayang abaga ang yawi sa balay ni David. Sapaw. Ay, sagsapaw. Sagsapaw. Mr. suspend time, suspend the time. Suspend time. Okay. Ay, sagsapaw. Let's have a recess. Atong gihangyo, there are only two main actors of the debate. And we are just audience. Do not overlap the program. Please behave. And that's the final request. We will proceed if you have to behave. Give chance to explain. Question number 7. Proceed, Father. Okay. Sa ato pa, angkon kakaron ngang amahan day gaan jog Yahweh. Suma si mong ibasa. Tubag, di ko mo angkon. Ako naman ang giingko niya. Ang gibasa nako, gibaksan, gibistihan, himong amahan. Wa pa tigay Yahweh. Sa ato pa, dili ang Yahweh mo'y nakapamahan. Sayon sabton, tanawang persikulo, verse 22, paghatag Yahweh, humana na himong amahan. So dili ang paghatag sa Yahweh, mo'y nakapamahan, pero ang imong sulti, imo bang ang konon, nga ang gitagaag Yahweh mamahan, wa man magsulti ang Biblia. Humana na himong amahan, gibaksan, gibistihan, na himong amahan, unya, usap gitagaan og Yahweh, dili ang Yahweh mo'y nakapamahan. Ang Sayop ka. ang kunon ba nimo katong makadawat og Yahweh amahan dili? Gitupag na nako sa balik-balik. Yes or no? Gitupag na ako, dili lagi ang Yahweh mo'y nakapamahan. Di, ako ba, ayo usba ako pangutana. Ako pangutana mao ang nakadawat og Yahweh amahan di o dili. Dili lagi awak ko nang gitupag, dili lagi amahan. Wa pa sa kadawat og Yahweh amahan naman. Ibasa na ko ganiha. Gustong basahon ako. Balik yung question. So, kung gibasa, gibistihan si Sibna, gibaksan, unya, nahimo siyang amahan sa lumulupyo sa Jerusalem. Pag verse 22, usa paggihatag ang Yahweh sa ni David. So, wala, paggihatag ang Yahweh, amahan na, dili ang Yahweh mo'y nakapamahan. Sa ato pa, ang kuno nimo karon nga naa jud amahan. Dili na ko ang kunon nga amahan para sa imong pagkapob, dili. Di, Ang ako kuno pangutana, nako nga pinangga. amahan dire, pero amahan sa Salamat. lumulupyo sa Jerusalem. Salamat. Dili religious group to. Palasyo. Ningon man ka nga dili pwede tawag amahan sumala sa Mateo 23:9. Nya karon ni wag ko na pug ka nga pwede jud si Eliakim mahimong amahan. Asa may dawaton nimi? Namo niini kining Mateo 23 dimo nga di pwede tawag amahan ang spiritual leader. Nya karon imong giangkon nga pwede day. Asa may dawaton namo? Kadang una, ikaduha nimong katarungan.
katong gigamit sa Isaiah, mao to'y dawaton. Amo ti dawato. Nga gigamit ang amahan, bantay si Sibna, siya ang nagbantay sa palasyo sa hari. Dili religion, dili religious group ang iyang pagka-father. Parehab ang amahan Abraham, dili sa religious group. Pwede. Ako na lang gisulti na pwede. Pero religious group gani, iglesyang original nga gitukod sa atong manluluwas, hutag ba sa New Testament? Naabay nahinganlan nga Pope Peter, Pope John, Pope James, wala. Kay sa religious group, the term Pope cannot be applied, and that is violation to the instruction of our Time. Savior, Yeshua HaMashiach. Question number 9, proceed. Sa 1 Pedro 5:13, giangkon man ni Pedro nga iyang anak si Marcos, bisan di siya biological father. Ang pangutana, unsang klaseng pagkaamahan ang pagkaamahan ni Pedro ngadto ni Marcos? Tubag, pagkaanak sa relasyon, siya maoy nag-agak diha sa pagtuo. Mao na ang punto. Pero, dili makapahimo niyang Pope. Kaya kung tinuod pang makapahimo tong Pope, itong versikulo ha, naglaray-laray na ng teksto. Nga si Pedro Pope, nga wa may bisagosa. Sa dili mo saril ng imuhang interpretation. Dili So mo oyon saril. ka karon nga amahan siya sa pagtuo ni Marcos? Gitubag na nako ganiha. Oyon ka karon, Gitubag giklaro- na lagi yes nako. or no? Gitubag na. Mr. The Moderator. question is categorical. You are mandated to answer yes or no. Gitubag na nako ganiha. Answer Anak yes sa or no. Nga agak nga iyang anak diha sa pagtuo. Yes or no? Gitubag na ganiha. Ganon di magamutubag. Anak, yes, anak sa pagtuo. Yes, anak sa pagtuo. Categorical Pero, question number Yes. 7. Simple question. Yes or no. And now, you have Yes, clarified the anak sa answer pagtuo. is yes. Tupa. Proceed. Yes, nakoy 1 minute, nakoy 1 minute. Wala pa mahuman. Yes, anak sa pagtuo. Pero kung imo siyang interpreton nga tungod anang teksto ha, makapahimong Pope ni Pedro, naglaray-laray na ng teksto sa New Testament. Pope Peter, Pope Peter, Pope Peter. Pero kay wa may bisang usa, dili na siya pwedeng gamiton nga rason nga makapa-father, makapa-pope ni Pedro. Ikaw ray nagsabot ni anak nga mahimong pope. Ikaw ra anak, dili yun ang panudlo sa Time. iglesia. Question number 11. Salamat kiniangko na kang amahan sa pagtuo si Pedro. O yun ka ba nga ang papa amahan sa pagtuo sa yes or no? Dili ko o yun. Ngano? Nakoy 1 minute. Kato dito, siya man kayo nag-agak sa pagkabig primero. Pareha sa 1 Corinto 4:15. Sila kayo nagmatuto nga makabig. Ang papa, wag mo magkita sa papa. Sad. Pato kay sila may nagkuyog na matuto. Nahimo siyang karelasyon ingon nga anak o siya nahimong amahan sa pagtuo. Busa, dili applicable ang imong pangutana sa tinuod nga pangutana. Niingon ka man kaganina, labas pa imong mga laway. Mateo 23:9, dili kinahanglan tawag og amahan ang usa ka tawo, kun dili ang Dios lang. Pero karon, ningon ang pugka, okay ra oy, nga amahan sa pagtuo si Pedro. Asa man jud, nganong di naman ka consistent karon? Tubag. Consistent ko pareho man tanan nga insakto. Pareho tanan sa Mateo 23:9. Dili pwedeng magtawag amahan kay ang gireper ang giadresan ba yan ni ana ang religious group nga parisyo. So giyang gitudluan ng mga parisyong ayo pagpatawag amahan kay sa religious group ang langit ng amahan ramoy tag-iyag tinubdan sa tinuhuan sa mga parisyo. Gikan sa mo nang dili ang amahan ra. Nya didto sa usa anak sa pagtuo parihang korek pero wa man pud ingna nga kanang teksto ha makapapop kay nakapapop lagi ang tubag nako maglaray-laray na utan ng teksto bisag usa wa man sumali ang interpretation ninyo. Sunod pangutana, sakto to'y mangingon kanina na nadungog na mo, di kinahanglan tawgon ang leader nga amahan. Sakto to ganina sayo. Sayop kong religious leader ako naman ang balik-balik man ni pangutan ha.
Basta religious group, pareha sa parisyo, dili kay ang gibarugang tinuhuan nga gitudlo sa mga parisyo ang pagtulunan sa langitong aman say amahan ana say tinubdan anang pagtulunan ana pero magbutang-butang kag Pope ikaw ba di tinugdan anang pagtulunan ana unang dili sakto nga imong tawgon ang religious leader o Pope mao nang sa religious group sa original nga iglesia religious group di ba wa gyoy bisan usa ka buok in town nga gitawag og Pope naman that is not applicable to the religious group only to personal relationship as your son in faith. Okay, salamat. Di anis Roma 4:6. O sa kaordinaryong amahan o sa kaordinaryong tao pero nahimo siyang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios. O gihimo silang matarong sa Dios bisag dili sila mga tinuli. Kini si Abraham dili man ni Dios. Pero matud pa nimo ang mga spiritual leaders dili siya matawag nga amahan. Pangutana, sakto ba nga gitawag si Abraham nga espirituhanong amahan bisag dili siya Dios? Tubag. Sakto. Ay, salamat. Pero qualification. Pero ang pagka-espirituhanong amahan ni Abraham ang buot ipasabot na diya sa Genesis chapter 22 sa diyang gihalad niya si Isaac na pinaagi sa iyang pagtuo iyang gitugyan ang iyang anak nga itugyan didto nga ihalad for burnt offering so nahimo siyang amahan kung kita usab kamaong mutugyan ngadto sa langitong amahan si Abraham nahimo na tong amahan sa pagtuo pero dili religious leader nga Pope, di man. Bahalag kapila mahimong amahan si Abraham, pero wagid mahimong Pope si Pedro. Kamura gyud gaingon-ingog Pope na inyo ra pong libro. Basta ay sa pa ko mahuman 1 minute. Time. Proceed. Question number 14. Sunod pangutana matud nimo ang religious leader dili kinahanglan tawgog amahan. Pangutana si Abraham religious leader dili. Tubag. Dili sa religious leader. Asa pa. Tungod kay sa panahon ni Abraham, wala siya gihandol nga mga katawhan nga siya maoy gadumala sa katawan. Si Moses hinuon. Maoy religious leader. Hala pangita si Moses gitawag father. Sa punto nako nga diha nga gipasabot nga si Abraham ang atong pagkamahimo niyang amahan sa pagtuo balikon ko. Tungod kay siya ray tao nga nakahimo pagtugyan sa iyang anak nga itugyan ngadto sa kamatayon kung kita kamao pumutugyan sa atong kinabuhi sa pagpakamatay sa atong pag-alagad si Abraham nahimo na tong espirituhanong amahan pero wala magtudlo nga si Abraham nahimong leader nya driver nimo nga si Pedro Pope tungod ni ana ay murag hintipas na kita ana ba murag nasaag na ta sunod pangutana pinangga nga inting. Kini bang term spiritual father dili din ni religious leader? Balik ka lang kay nalingaw ko ari. Balik. Oh. Kini ding espirituhanong amahan dili din ni religious leader? Dili kay ang religious leader sa mapanalitan sa iglesia na sila'y mga nagdumala, na ay mga kaiglesiyahan, na ay mga practices, mao na religious group, na ay religious leader. Mao nga si Abraham pwede na tong amahan sa pagtuo. Mao nga, kung atong sabton, mao lagi, watay lalis anang pagka-espiritu ng amahan, pero wa man lagi makapahimo ni Pedro po nga po, saon anak po. Abi kay si Abraham amahan sa pagtuo, si Pedro apo na mo mapumpop. Ngong Peter, mo delikado na. Wala nga, dili pwede. So ang kamatuoran, di gud maguba. Di gini mo bukbisa pag magkama-gama tag istorya ka na imong libro nga si Pedro unang pope sa Roma ang libro ang author ra gid tawo mo nagsulti ana ang Biblia. Question number 16. Di ba ang buhat sa religious leader maghalad o sa kahalad para sa Dios? Yes or no? Ako nang gisulti gaganiha ang yes or no? Mo nay buhat sa religious leader? Yes or no? Depende nga pagka ang religious leader ako nang gisulti. Ang religious leader nga gi-apply sa Matthew 23
9 nga ang religious leader Mr. Moderator, usa siya kag categorical ako question, Mr. Moderator. Wa may depende dire. Ang buhat sa religious leader mao ba ning maghalad ngadto sa Dios na altar, mag-offer ngadto sa Dios. Ang pangutanan nako, mao ba ni ang buhat sa usa ka religious leader? Yes or no? tubag. Mao nay buhat sa religious leader kun pareha Yes, ni Mr. Moderator, categorical ang pangutana. Ayaw sagsapaw. Mao nay buhat. Mr. Moderator, labi na sa objection. panahon ni Mose. Rule number 7. Categorical questions must be answered categorically. Gitubag na. Yes or no. Gitubag na nako. Ito ba? Make it Niingon ko yes. clear. Ano yun ka? Yes. Unos. Salamat. Answer. Yes. Okay, yes daw. Yes. Yung Salamat. ako, gitubag na. And after your answer, yes, qualify. Di, ang akong qualification, pwede magkagdili religious leader unya maka-offer ka. Lahi ang religious leader kay naa kay grupo sa katawan nga gidala. Sama kang Mose, sama sa iglesia, sama kang Pedro. Last 2 minutes Dala ha. sa iglesia, pero walang tawag Pope. Ang nagtawag Pope, ganaragiin taong ilang libro. Di, bro. Last 2 minutes naman, so adun na lang tayo tingali 1 question and 1 answer. Okay. Kay 1 minute question, 1 minute answer man. So adun ay last. Kay last ni pero duha, 1 minute man, duha question. No. O yun ka ba pinangga nga igsuon nga si Pedro nakadawat og Yahweh kaduha kung di si Pedro ang unang papa kinsa man? Tubag. Wa lagi papa sa iglesia, ano manghingalang mataglain. Wa gani gihingan lang bisag usa. Mangita man kag naa nga wa. Ang Biblia wa kay gisulti nga papa. O kinsa may unang papa? Ginagwala. Ay, bisan pag 20 ka Yahweh, yun ta. Pero ang Yahweh nga gihatag, kung tinuod pa nga ang Yahweh makapapapa, ay wa, nalaray-laray na ng bersikulo. Po Peter, Santo Papa, Pedro, pero wa may bisan usa ka buok. So ang Yahweh dili nakapapapa niya. Napay 1 minute. Tilukon ako ni kay ang pangutana Na 1 minute. kay ningon man ka ni supak man ka. Do na ba kay standard reference nga dili siya first Pope? Yes or no? Una na kong referensya ang Biblia. Yes. Mr. Moderator, Ah. nangutan ko sa referensya. Kay Biblia og referensya man eh. Ang akong pangutana, asa doon na ba kay referensya? Yan ang ingon, si San Pedro, dili unang 10 pa ba? Doon na ba kay referensya? Yes or no? So gitubag na ako na ganiha. Okay. Mr. Moderator, Referensya. yes or no? Yes or no? Balik ang question, balik ka. Balik ko question. The question is very clear, and this Nagsamo is kay dire. okay. Okay, balik. Worldwide. Stop the clock. Okay. The final question is: aduna ka ba'y standard reference to prove that Saint Peter is not a pope? Gitubag na ako ganiha. Yes or no? Naa. Na. Una, ang Okay, Biblia. qualify, prove, and Biblia. cite your reference, standard reference, proving that Saint Peter is not the first pope of the Catholic Church. Una na kong tubag, giila na ko nga ang Bible standard reference. Tungod kay ang pong reference, kakuha ag kasayuran. So ang Bible reference, aniya sa ako ang gidalang libro duha ka buok. Babylon Mystery Religion. My ISBN. My standard number siya. By the way, basahon ako. palihog sa tagaan natong chance to listen and present your document. Palihog, silence, proceed. Okay. Ingon man siya. To me, is a standard reference. Ingon diri sa Babylon Mystery Religion, page 68. If we talk a close look at Peter in the scriptures, it becomes apparent that he was not a pope. Sunod. Gusto pa kagdugangan? Naaya SBN.
Na iyang gibutang diri nga ISBN standard number. Naanak ko'y nabasa. Naanak ko'y nabasa. Naanak ko'y nabasa. Mr. Moderator, ato exclusive sa Standard amin. nimo. Nga Okay. For purposes of evidence, the other party has the right to examine the documents. And please submit the document. Oh yeah, listen. moderator dapat Listen. The purpose of the debate is to implement John chapter 8 verse 32. The truth will set us free. In order to prevail the truth, we have to open the light. Matthew chapter 5 verse 13 to 16. Open the light. Open the book. Submit the book. And any book you can examine. This is the truth. Okay. Ang atong tema nag-ingon sumala sa Biblia og referensya. Wa gina inagyag na standard. Referensya, any reference will do. Maunay atong kuan. Wa na maingon. Wa na butangi dihag standard yung mga unsay edisyon. Okay. Any reference will do. Kaya giingon an references. Wa diha i-qualify o unsay reference. Okay, thank you so much. Thank So, you. ato na interpretation, wa ko'y partiality, wa karon pa ko nintingog, no? Oh. Okay. Okay. The moderator would like to clarify but the main proposition is palihog silence. Pamatudan. Silence. Do na patay panahon. Time now. Okay. That's it. Silence, please. It is now the time. Rebuttal. Okay, tagaan nato sila time to examine sa reference. It's up to them to Si kuan sa Ralph reference. Edward Woodrow, Mr. Moderator. Si Ralph Edward Woodrow, usa ka protestante. Anti-Catholic. Okay. Anti-Catholic. Pero, affirmative, kuha na ta. Rebuttal na ta. Rebuttal. Okay. The Carry my moderator. standard. Okay. Carry my standard. Okay. Why reliyon nga gidapit? Are you ready na ba mo for the rebuttal? Okay. The very purpose of rebuttal, mauna og sa basketball pa 3 points. 3 pointers. Okay? Now, the moderator gave the chance, the right of the affirmative side to check your documentary evidence, and the moderator will now give you the chance to check the documentary evidence of the affirmative side. Will you avail of your privilege to check?
Okay na. So dili na ka mo check sa ilahang evidence? Okay. So now, okay. So you have to wave and you never have to check their documentary evidences. Okay. So for the final, the summary, a conclusion to give or to deliver the rebuttal for 5 minutes. This is a conclusion. Remember, during the rebuttal, no more objection. Consume 5 minutes for rebuttal. And now, the negative side, you have the floor for rebuttal 5 minutes. Hello. Ganiha mga kaigsuunan, perting pangusog sa akong kaatbang, ginamit ang Isaias 22:1-21. Ako yung basahon, tanaw na to, musaril ba na? Ingon diri, Isaias 22:20 magsugod, ang Ginoo miingon ngadto kang Sibna, niadtong adlaw paanahon ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, nga anak ni Hilkias, suluban ko siya sa imong biste, og baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom, og mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem og sa Huda. Wa payawi gihatag nga amahana. Tama? Wa payawi. Versikulo 22. Og isa conjunction word. Isa og sang isangon ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. Dili day mao ang iyang istorya ganiha nga kaya tagaag yawi mahimong amahan. Nya ko natong basahon kay wa pagani ihatag ang yawi na amahan naman. Nya lain pong pagkaamahan kay di pod sa religious group pa wagad mamao. Sunod iyang panghingusgan ganiha sa akong katbang nga si Pedro kuno ingon siya number 1 sa lista sa pagka-apostol. Ang word apostol, sent one, gipadala. Pero arita, kinsa maging number 1 nila be sa kanang Pangulong Haligi. Be, ato tanawon, Galacia 2:9. Kiniyo, Pangulong Haligi gyud. Paminaw, si Santiago, Galacia 2:9. Si Santiago, si Pedro, o si Juan nga giisip nga mga Pangulong Haligi. So naghisgot og mga Pangulong Haligi. Kinsay gilista? Si Santiago, si Pedro, o si Juan. Number 1, Santiago, si Pedro, number 2. Number 2 raman di ay, unya raba, pagkapangulo pudyod ang gihisgutan. Pero para nako, bisan pag manumber 1 o manumber 2, dili na mo isyo. Ang issue, kanang itudlo gyud nila sa kamatuoran nga si Pedro Santo Papa, wala man gud matudlo. Unya, dayon, ang nahitabo nga gipatuo, balikon ko ha, batay paminawi ang iyang teksto. Gamit sa Genesis 17, verse 5, mga Abraham, giusab balik-balik naman ko ni. Giusab, nga nahimong, bisan pag wala usba, Abram. Ang word of father na daan. Ram, exalted. So, Abram meaning exalted father. Ab is a Hebrew word of father. Ram is a Hebrew word of exalted. So, Abram, exalted father. Wa pagani i-change, nagyapoy father. Giusab, Abraham. Ang Ab is a Hebrew word of father. Raham is a Hebrew word of many nation. So sa gihapon, na ay litra po litra mabasa. Kasi Abraham amahan. Nya, gamit tayo akong katbang. Kaysa Juan 1:42, nga si Pedro, siya Simon, giusab, o Pedro, mao nga ingon usab nga ana, nga si Abraham nahimong amahan, si Pedro po nahimong amahan, iyahan na to. Nga naman, pagkausab ni Abraham, amahan ra gihapon. Pagkausap ni Simon pagka Pedro, wagi amahan. Ang naay amahan, ang iyang sultira.
So ang iyang amahan nga nahimong Pope, Papa si Pedro, siya ra gyud in town mo'y nag-istorya. Dili gyud in town ang panudlo sa kasulatan. Busa, balikon ko, ang word nga Father, dili sa Biblia nanukad nga title, Mitraek religion, ang pinaka-high priest nila, Pater Patrum. What is Pater? Again, a Greek word of Father. Patrum, fathers. Ang Pater Patrum, kitawag ka na sa kahulugan og Father of Fathers. Di ba ang Pope, Last Father 1 man? minute. Nya daghan man ding Father. So ang Pope, Father of Fathers. Pater Patrum, Samara. Kaya nga, ang ideya sa pagkatermino nga ang si Pedro, loyang Pedro, ay, nahibaw ba kapos Pedro gihimo niyong Papa? Nahibaw ba kapod? Ha? Wa man po'y naghunghong ni Pedro dito nga, bro. Ngano wa man kahimo ang Papa nga, Papa man ka, wa gyud in taon. Kana rin yung libro, sige, daghan. Bisa pag sa kabarko inyong libro, 30 seconds. di gina masilbi, di ko nakalumpag sa kitudlo. 1 Timoteo 3:15, haligi og sukaran sa kamaturan, yang magtudlog tumo-tumo, matud pa ni Pablo, mabot ang panahon nga mga tao di na mamati sa matud kapag tulunan, kundi sa mga tinumo-tumo nga sugulanon, tomo radiay. Maayong gabi. 10. Okay. Okay, salamat for the 5 minutes nga rebuttal sa ato igsoon si Pastor Ismael Bahinting Sr. And now, ladies and gentlemen, to close the debate is the final rebuttal on the affirmative side. Let's give the floor, Reverend Father Gitgano, Catholic Faith Defender. 5 minutes. Salamat kayo, pinangga moderator, og salamat sad sa tundo ka moderator, og sa akong kaatbang karon nga wa ko maglisod. Nga naman iyang giangkon nga amahan sa pagtuo si Pedro. So hinay-hinay na ni gamay ron. Kinahanglan negative ko siya, di jud siya mingog amahan sa pagtuo eh. Kay negative man siya. Ang Papa amahan sa pagtuo. Mo nang unang pangutanan ako niya, nasabtan ba nimo? Uyunan ba nimo? Nga ang term Pope, ang kahulugan ni Papa, uyon kay siya. No? O na nga, di lang 100% ang pagkauyon, pero nanay 10%. Ginagmay na. No? Unya, kay baw mo, sa iyang presentation kaganina, kung nakabantay mo, iyang gigamit ang Mateo 23:9. Bawal jod og magtawag sa pare og amahan mo nang mag-ingon siya paring Darwin. No. Di man mi pare. Wa man kumukugo sa iyang anak. Ingnan na lang nga Brad Darwin, no? Kay kung wag pare, dul-dul nas pare, no? Father, no? Naghinay-hinay na jud siya tawag nakog father, no? Pero di lang ta magdali. Nya kabantay mo, matud niya, tumo-tumo, kining akong pinangga nga igsunan, tumo-tumo. Pero kabantay mo, siya ra po'y naigo sa iyang katarungan. Mao nang ingko, by inting, pwede bag atong susihon ng imong standard reference? Ayaw! Ayaw dyan! Ayaw! Mahigani kay moderator, kay, pwede ba ta? Wa man tayo taguan. Pero kadtong maong author, mo nang hesitansya kay duna say gituguan. Nganong hesitansya kay siya ang nagtumo-tumo pinangga nga igsuon. Kini mo na standard jud. Mo na nga lisod man kay magtumo-tumo ta. Wa ni siya gidapigan. Standard reference. Pero ngayon ayaw oy. Akong kwaon nun ta, ayaw father ba? Pero kini, pwede yun din akong ihatag niya karon dayon. Bisan pag ipadag uli. Tanawa The first Pope of the Roman Catholic Church is Saint Peter. Unya, ni adiri mga igsuon, ang list of popes. Ang nag-una din
Kasi basig si Bainting naguna diri, no? Saint Peter ang naguna. Napatay mga dagway, mga kaigsunan. Kaya nga naman, naay dagway ni San Linos, Anacletos, Clemente, the first 266 na kasanto papa. Ang presidente to karon si Papa Francisco. Naay dagway kay di man ni tumo atua. Nya kaduha, ni angkon jud siya nga amahan jud sa pagtuo si Pedro. Unya, ang iyang gikutlo, Galasya 2:12, ang nauna kuno sa gimensyon si Santiago. Ikaduha raman lagi si Pedro. Namura. Wa niya buhat, wa pa na niya kutluan, ibaw na ko ana. Dili na list of apostles. Pero kung matinudaanon pa siya, iya untang ikutlo ang Mateo 10, 1, 2, upat jud to ka teksto. Wa jud na giribat. Kay number 1 man si Peter ato. Bona nga kini ato dili jud ni tumo-tumo. Unang haligi ni angkon siya nga si Pedro giusabangan. Meaningful, meaningless. Nindot kay tubag, meaningful. Pero sa iyang explanation, wa na'y meaning. Nakita ninyo ang inconsistency sa pinangga na kong igsuon. 1 minute. Amen? Unsa may puriba na to, nakadawat bas Pedro Yahweh? Bisan pagpila na kay Yahweh. Kay siya may unang nakadawat sa Yahweh among the 12 apostles. Therefore, siya ang first among equals. The primacy of Peter. Bisan si San Mateo, nahiuna sa iyang lista si San Pedro. 30 Nahibaw seconds. ba si Pedro nga siya first among equals? Siya ang amahan. Nahibaw kay iya mang gitawag si Marcos nga amahan. Dito siya nakaangkon nga amahan si Pedro sa pagtuo. Unya, anay tabo kay bawal ra ba? Sayop jud og butawag kag amahan sa usa ka tawo nga religious leader. 6, Apan karon iyang giangkon 3, nga amahan sa pagtuo ay si San Pedro, usa ka religious leader, mga kaigsunan. Okay. Dinhi na tapos ang atua nga pagpadayag 5 minutes ni Father Darwin Gitgano. Atong pakpakan si Father Darwin Gitgano o si Pastor Ismael Bainting Sr. And now the moderator will give the floor for the pictorial. sa dili pa ta magwano natay last closing prayer atong ihatag ni Brad Bahinting. Iniguman lang na to og i-close na to formal ang atong dialogue sa pagtuo. Kanya ana lang ta mo dawat og sa open forum na to, no? Sa open forum. So sige. Okay, akong gihangyo ang tanan sa paghilom sa makadiyot no. Sa makadiyot lang. Closing prayer. I-close, magkwanta closing prayer. Labing makagagahom na amahan. Amahang Yahweh Elohim, Yahweh El Shaddai, Yahweh El Elyon, Yahweh Rapha, Yahweh Shalom.
the Creator of all things, both visible and invisible. Thank you, Father Yahweh, for giving us a time here in the city square of Tagbilaran City to present the facts. And I myself am so very, very thankful for giving me a privilege to share these words to the people. Whether they believe or not, the important is that I can be able to present the facts, as I said, and as what I believe. Father Yahweh, the words that being planted tonight will grow and bear fruit and will change their minds and principle, that we have to remain to believe what the apostles taught in the scriptures. As what I have presented, that it was not taught in the scripture that Peter was a pope but an elder. So this afternoon and tonight, Father Yahweh, thank you, and we pray to bless the people and the word being planted to them. Right now, in the name of your Son, Yeshua our Savior, Yeshua HaMashiach, Amen. Okay. So, mga igsoon ko diyan ni Kristo, mo bless lang si Padre, andama inyo kung aduna na mo yung mga dala karon nga mga religious items, mag-bless daan si Padre. No? Asa to kong prayer book? So, anala mo sa inyo na himutangan ha. Pasalamatan ni Pastor Inting, si Bishop, singa ni Bishop? Yangson, o sa to mga pastor nga niya din ni karon, salamat kaayo. O nindot kaayo ang atong mag-bless ko sa inyong mga religious items ha. God bless them. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Human ani doon na pa open forum ang atong mga kaubanan. The blessing of salt, you creature of salt, I purge of evil by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you through Isaiah the prophet to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled,